Sa ngalan samahan, ug sa anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Manaw sab kanimo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita alang sa pagsaulog ni Santos nga misa. Ikaw ang padala aron pag-ayos sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhip aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa amahan aron pagpamangaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga mga gahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala. Dadunta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, gidumala mo ang tanan ngadto sa ilang kahingpitan, subay sa imong balaod sa gugma, himuang nga mahigugma kami kanimo ug sa usag-usa kanamo, aron modangat kami nganha sa kinabuhing tunhay, kay alang niini imo kaming gibuhat. Kini among gipangayo pinaagi ni sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlog gikan sa basahon ni Ezra. Sa gihalad na ang maong sakripisyo, gihunong ko ang akong puasa, ug mitindog ako, ug miluhod ako, ug gibayaw ko ang akong kamot, ngadto sa Ginoo, ug miingon kaniya. O Diyos ko, naulaw ako, ug wala ako'y naw, ngay kaatubang kanimo, kay naglunang kami sa among mga kasalanan, ug miabot sa langit ang among sala, sukad sa panahon sa among mga ginikanan, hangtod karon, daghan ug dako ang among sala nga nahimo, ug tungod sa among mga kalapasan, ang among mga hari ug ang among mga pari, gitugyan mo ngadto sa hari sa laing mga nasod, ngadto sa espada, gipamihag, giilugan sa mga kabtangan, gipakaulawan, ingon sa nahitabo karong adlaw. Apan karon sulod sa mubong panahon, ang Ginoo naluoy kanamo, wala kami hutdag patay, ug gihatagan kami kasiguraduhan, sulod ni ining balaang dapit. Aron ang Dios mulipay kanamo, ug muhatag kanamong pahulay, gikan sa among kaulipnan. Kay kami mga ulipon, apan wala kami biyai sa among Dios, sa panahon nga naulipon kami. Kundili hinuon, gihigugma kami niya sa gugmang walay paglubad, atubangan sa mga hari sa Persia. O gihatagan kami kadasi sa pagtukod pag-usab sa templo sa Dios. Ug naghatag kanamong panalipod dito sa Judea ug sa Jerusalem. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Daygon ang Dios nga buhi hangtod sa kahangturan. Daygon ang Dios nga buhi hangtod sa kahangturan. Nagalapdo siya ug unya naluoy. Nagabanlod siya ngadto sa kinahiladman sa kalibutan. O nagapabangon siya gikan sa dakong kahiladman. Walay makikalingkawas sa iyang kamot. Daygon ang Dios nga buhi hangtod sa kahangturan. Kay bisan gipatubulaag kamo niya taliwala sa mga henteles, gipakit-an kamo niya bisan dito sa iyang kadako. Gibayaw siya atubangan sa tanang buhi, kay siya mao ang Ginoo nga atong Dios, ang atong Amahan og Dios sa kahangturan.
Daygon ang Dios nga buhi hangtod sa kahangturan. Busa karon palundo nga ang inyong nabuhat alang kaninyo. Og dayga siya sa tibuok niyang tingog. Dayga ang Ginoo nga matarong. Ug ibayaw ang hari sa katuigan. Daygon ang Dios nga buhi hangtod sa kahangturan. Bahin kanako, gibayaw ko ang akong Dios, ug nalipay ang akong espiritu diha sa hari sa kalangitan. Pasultiha ang tanang mga tao mahitungod sa iyang kahalangdon, ug awita ang iyang kadayganan diha sa Jerusalem. Daygon ang Dios nga buhi hangtod sa kahangturan. Balik kamo mga makasasala, buhata ang matarong sa iyang atubangan, basin pagtan-aon kamo niya nga mapaanguron, ug pakit-an kamo niya og kaluoy. Daygon ang Dios nga buhi hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo mana kaninyo, Manausab kanimo. kinutlo gikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Gitigom ni Jesus ang napulog duha ka tinun-an ug iyang gihatagan sila gahom ug otoridad sa paghingilin sa tanang mga yawa ug sa pag-ayo sa mga sakit. Unya iyang gisugo sila aron magsangyaw sa gingharian sa Dios ug mag-ayo sa mga masakiton. Mingon siya sa kanila, sa inyong panaw, ayaw kamo pagdala bisan unsa, ayaw pagdalag sungkod, ni puntil sa limos, ni pagkaon ni salapi, og bisan gani ilisan. Bisan asang balaya kamo dawaton, pabilin kamo didto hangtod sa inyong pagbiya ni adtong lungsura. Ug bisan diin nga ang mga tao dili mo dawat kaninyo, biyai kanang lungsura ug taktaka ang abog sa inyong mga tiil. Agig pasidaan kanila. Migikan ang mga tinun-an ug miadto sa tanang balangay, nagsangyaw sa maayong balita ug nag-ayo sa mga tao sa tanang dapit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, sa atong unang pagbasa karon sa basahon ni Ezra, iyang giila nga ang katawhan nakasala ug nahulog sa kalisod. Apan bisan pa niini, ang Dios wala mobiya sa iyang katawhan. Gani nadungog nato sa pagbasa na nag-ingon nga ang Dios naluoy sa mga tao. Maskin tuod sila nakasala, ang Ginoo malumo sa kasing-kasing sa iyang katawhan. Gani gitagaan sila tsansa nga magbag-o sa ilang kaugalingon. Kay siya naghatag gihapon og kahayag og paglaom kanila. Ug sa Salmo, giingon nga bisan sa ato mga kalisod, angay gihapon nato daygon ang Dios, kay siya magluwas ug mag-ayo sa atong kinabuhi. O gidugang pod sa Ebanghelyo nga atong nadungog, gipadala ni Jesus ang iyang mga 12 katinun-an. Gisugo sila nga walay dalang mga gamit, walay kwarta, walay sobra nga sanina. Ang pasabot niini, mao nga kinahanglan musalig ra sila sa Dios ug sa mga tao nga ilang maduulan. Kay ang ilang misyon mao ang pagdala sa maayong balita ug pagtabang sa mga masakiton ug sa mga nanginahanglan.
Busa mga igsuon, unsabay atong makutlo sa atong mga pagbasa karon. Una sa tanan, ang paghinulsol. Kinahanglan ato gayod ilhon og dawaton nga kita usahay masayop, na kita usahay makasala. Busa ang importante ang pagpangayog kapasayloan sa Ginoo. To go to Him, to ask for forgiveness. Because as I have said many times, that God does not call us to perfection. Because we all know nobody's perfect. From time to time, we commit mistakes. From time to time, we commit sin. Apan, mapaubsanon kitang moduol kaniya. Mangayog kapasayloan, ug mabag-o sa atong kaugalingon. Kaya ang importante sa Diyos, ang pagbag-o sa kinabuhi. Ang pagbag-o sa kasing-kasing. But we should not excuse ourselves. Na maingon kita, okay lang makasala ka. Kaya anyway, pasayloon man ka sa Diyos. Aduna na may sakramento sa pagpangumpisal. Gani, dili na nato himuog rason. And according to a saint, I forget the name, na ingon siya na, this is one of the reasons why people go to hell. For simple reason na dihimo nila murag ang kumpisal to rationalize their sin. Kaya ang pagpangumpisal, dili ka na the authority to commit another sin. But it is to change our life. To be better Christians. To be better Catholics. Kay kaduha, atong pagsalig sa Dios dili lang magsalig sa atong kaugalingon o sa material nato nga kabutangan, kundi sa gahom ug kaayo sa Ginoo. That God will always provide. Nasayod kita ni ana. No matter how difficult life is, God will always provide. God will always take care of us. Apan sa atong bahin, kinahanglan pud kita mulihok og dili magpasagad sa atong kinabuhi. Kinahanglan po kita maningkamot ug ang atong mga paningkamot atong isalig sa Dios. Ug sa katapusan mga igsuon, atong pagdala sa maayong balita sa atong kinabuhi. Sama sa mga apostoles, gitawag kita nga magpakita sa gugma sa Dios, pinaagi sa pagtabang sa uban, ug sa pagpuyo nga matinud-anon sa atong kinabuhi. Busa, ang mensahe para kanato karon, kay bisan unsa pa ang atong kahimtang, ang atong estado sa kinabuhi, bisan unsa pa siguro kita ka makasasala, ang Dios kanunay mag-uban kanato. Dili siya mobiya, ug tawgon kita niya sa pag-alagad, uban sa kasing-kasing nga puno sa pagsalig ug gugma. It is up to us if we go to God. Because God is always there for us. He welcomes us. He forgives us. He loves us. Apan ang pangutana, ang maong gugma sa Dios ba nagpabag-o sa atong kinabuhi? O nagsalig kita? Kay tungod kita gihigugma sa Dios. Ang Dios samahan, nagdapit ka nato nga mahimong mga alagad sa pagpakaylap sa maayong balita sa kaluwasan sa tanan. Atong hangyoon ang Ginoo nga mahimo kitang mga katuuhan nga mga saksi. Sa mga tagpagamuyo moingon kita, Ginoo, gamhi kami nga mahimong imong mga saksi. Ginoo, gamhi kami nga mahimong imong mga saksi. Nga ang simbahan, mga padayon sa pagtawag ug pagpadala sa mga misyonero aron sa pagwali sa maayong balita
ngadto sa tanang kanasuran ug dapit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, gamhi kami nga mahimong imong mga saksi. Nga ang mga Kristiyanos mutugyan sa ilang kaugalingon sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo, ngadto sa mawalay pagtuo ug dili maabi-abihong mga dapit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, gamhi kami nga mahimong imong mga saksi. Nga unta daghang mga tawo ang makabig sa Kristohanong pagtuo, pinaagi sa atong katuuhan nga pagsaksi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, gamhi kami nga mahimong imong mga saksi. Nga ang mga masakiton ug sila nga gibug-atan na sa kinabuhi, makita sa talagsaong gugma sa Ginoo o pagmuma pinaagi sa pagpakabana sa ilang mga banay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, gamhi kami nga mahimong imong mga saksi. Nga ang mga nangamatay makapahimulos sa kalinawng dayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, gamhi kami nga mahimong imong mga saksi. Ginoong Dios, imo kaming gipili diha ni Kristo sa pagmantala sa imong gugma. Himuha kaming tinuod nga mga mensahero sa imong pulong, pinaagi sa iyang pagsaksi sa kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mugna sa Diyos, ako karon nagpagpatakos sa pakiatupang dalang ako kahoyang o ang bunga sa'yo o kinama sa kamot sa tao alat sa ulipot pinaagit ingat ang Ginoo pagaday ko. Mga igsoon, pagampo kamo aron na ako sakripisyo, dawaton ta sa Dios samahan maagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, nagahalad kami ni ini mga gasa aron pagpakita sa among pagtuo o paghigugma, himo nga makapahimuot kini kanimo ug nga mahimo alang kanamo nga pasalamat ni Hesukristo imong anak, nga maoy among Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaw sab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug mga gahom sa tanan, ang iyong matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bagong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong walay hunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo,
Santos gid ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang mga espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, may kuha sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini maong kalis sa akong dugo. Sa bag-og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa daghang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayan o pagabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, ninimpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa, ni Romulo among obispo, George ang kabulig nga obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himo kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose, iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatangan na kanimo mga gahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Amen, amen, amen. Karon magampo kita sa Amahan atong gamito ng mga pulong gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuma na imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga himo kaming luwason sa tanang daotan. Hatay kami sa kalinaw niining panahon aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala. Ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-iong ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatay kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo, Manaw sab kanimo. ipakita ta ang timaan sa atong panag-inig suunay. Oremos a Dios,
Kini mong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ng gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Natawag ko ng pinaagi sa imong ngalan. Natawag mo na ako, pinaagi sa akong ngalan. Ako imo man. Ginoo, nadunggan ko ang tingog mo. Sa hilom, do sa gihangit mo ako. Unsani ako. Jesus, my God and my all, my soul longs for you. My heart yearns to receive you in Holy Communion. Come, bread of heaven and food of angels, to nourish my soul and to rejoice my heart. Come, most lovable friend of my soul, to inflame me with such love that I may never again be separated from you. Mag-ampo kita. O Ginoo, giligon mo kami pinaagi ni Eucharistia, padayon na ang pagtabang kanamo pinaagi sa imong gugma. Hibuang nga mahubad namo ngadto sa buhat, ang pagtuo ug ang paghigugma nga among gihuptan dinhi. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo, ug manalangin kaninyo ang mga gahom nga Dios, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Natapos ang santos nga misa, lakaw kamo og dadaang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.